Mga batanon sa dakbayan sa Talisay ang usa sa mangu sa pagsumpo sa pagpuyanap sa illegal nga drogas sa syudad. Ang report ni Femery Dumabo. Kay halos tanang mga bata ug batanon karon aduna na may mga Android phone ug mauman gani kanunay ang giatubang. Maong gamiton kini sa bag-ong natukod nga Local Youth Development Office sa Talisay City Hall ug sa Talisay City Police Office sa ilang kampanya batok sa ginadili nga drogas. Sa gihimo nga tigom ganihang buntag sa pangu sa kapulisan ug LYD officers, natuki nga buhion pagbalik ang kabataan kontra droga ug terorismo. Karon nga nalawag-luagan na ang quarantine status usa sa gipangandaman sa kapulisan ug sa LGU dinhi sa dakbayan sa Talisay nga dili mabiktima ang mga batan-on sa dekadang illegal nga kalihukan, ilabi na sa illegal nga drogas. Matod ni Pilar nga lakip kini sa Oplan Limpyo Talisay sama sa pagpadeklarar sa mga barangay nga drug-free. This time, we will not be complacent. We will not allow the re-emergence of illegal drugs by making sure that all sectors in the society will be with us against the fight against illegal drugs. And the youth will be one of the most the strongest sectors. Kahinumduman nga Pebrero ning tuiga nasikop ang usa sa mga SK chairman sa dakbayan sa Talisay ug gamahan niini nga chief tanod usab tungod sa pagkalambigit sa ginadiling drogas. Uban ni Renante Quiñones, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.